Dugang 25 ka mga bagong COVID positive case ang natala sa Lapu-lapu City karong adlaw. Samtang dulana sa 300 ang nasita tungod sa wa pagsulob og face mask. Siluan meron din sa report. Karong adlaw, gisusi sa Taga Crisis Management Team ang 25 ka mga bagong COVID positive case sa Dakbayan. Unom niini taga Barangay Basak. Duha gikan sa Babag, duha sa Paho, duha sa Mactan, duha usab sa Bangkal, duha sa Agos ug duha sa Looc. Samtang tagsa gikan sa Kalawisan, Poblacion, Kanhulaw, Pusok, Gunob, Ibo ug Punta Engaño. Apan may duha niini ang nakalas. Ang usa taga Barangay Poblacion nga 92 anyos nga lalaki kinsa bedridden. Samtang ang laing nakalas usa ka 73 anyos nga lalaki nga taga Barangay Looc. Ang naasoy pasyente gikatahong natagak samtang namupo og kapayas. Kuha og kapayas para noon na maura to sinugdanan dito sa na-expire sa hospital niya pag-test na positive siya sa COVID-19. Sa pikas bahin, moabot sa 267 na ka mga individual nga wa magsulob og face mask ang gisita sa kapulisan. Ubos sa ordinansa sa Dakbayan, multahan og 1,000 ka pesos ang maaktuhang dili magsulob og face mask sa ikaduhang higayon. Matod sa crisis manager, subo palandungon nga mosangpot pa sa pagpatuman og patakaran sama sa pagpamulta niadtong mapakyas pagsulob og face mask. Apan kini ang nakita nilang paagi aron pagdasig sa publiko nga protehan ang ilang kaugalingon batok sa COVID-19. Dili unta nato ni buhato kay simple ra man gud ni nga kuan mga trabahoon or simple ra kini nga buhata aron maluwas ta. Self-discipline ra gyud, mag-face mask. Pero ngano ang uban di makasabot na kung dili sila mag-face mask, mga matay sila, matakdan sila sa kaning COVID nga virus. Karong adlaw, lakip sa tukion sa sesyon sa konseho ang pag-amend sa ordinansa alang sa mandatory nga pagsulubog face mask. Nagplano ang konseho nga bisan sa first offense pa lang, pamultahon na ang mga makalapas niini. Uban ni Godfrey Rilien, Looc, Balitang Bisdak.